Nagtapok ang mga nasyonal ug lokal nga mga opisyalis sa Sugbo Alang sa Usapang Budget Natin nga forum nga gipahigayon sa DepEd Ecotech Sudlon na Cebu City kagahapon na Pebrero 20. Ang mga dialogo nagtumong sa paghisgot sa 2026 sa national budget o gipangunahan sa Office of the Executive Secretary, Department of Budget and Management o Presidential Communications Office. Gibuksan ang programa pinaagi sa nakapasundayag gikan sa Abiliana National School Choir nga gisundan sa mga mensahe gikan ni Cebu City Mayor Nestor Archival o Cebu Governor Pamela Warikwato. Mihatag usab og overview si DBM Acting Secretary Rolando Toledo mahitungod sa 2026 General Appropriations Act. Samtang ang mga representante gikan sa nagkalain-laing ahensya sa mandalamang sa DOH, DepEd, DTI, DA, DPWH, DOTR o DSWD ni pasabot sa ilang mga prioridad nga mga programa o nakigbahin sa diskusyon na kabahin sa budget at transparency. Subay sa kamanduan ni President Ferdinand Marcos Jr., gihatagan o gibukaton sa forum ang pagpamuhunan sa edukasyon, panglawas, panginabuhian o infrastruktura. Gitapos ang kalihukan pinagi sa kapamahayag aron pamatud-an ang pasaling sa gobyerno sa transparency, accountability o partisipasyon sa katawhan sa pagdumalas.